kuan nyo dito, na stock room. Kaya kung di mo musunod sa atong mando, kamatayon ang padulungan ninyo. Magahi kayong pulong. Ha? Kanti ka ron. Dito so, pagpapatay sa ilong. Salamat. Ikaw na, kapitan. Maluoy kapitan. Kanton ti ka ron. May Jollibee? Ani ka mga Jollibee. Ano alam? Kamuting kahoy mo na. Jollibee ay lang daw. Kung di mo magbago sa inyong kinaiya, minteryo ang padulungan ninyo. Kapila na nako mo balik-balika nga di mo magbuhat og daotan. Mubuhat yun mo. Unsa may gusto ninyo? Unsa man, presidente ta ang Nangul-hangul ta. nako nga magbago mo? Ini na kauda. May tubig bro. Baka ini tubig. Muna ginangata nyo ron. Aron magbago mo? Ito. Unti ka ron sa kwan. Patod mo ka. Loy mo. Ulo. Ha? Mura mo tagtakan giba ni. Ay, si Papadlong. Tungod ka naman tayo, din ka pres na ako nga. Nabuutan na kayo, nagsusintir na ko ron. Susintir na ko, kay bilang lang ako, hagbo ng silong. Kaunya lang to. Pakuha na itong bata. Pasalamat ka daw. Pasalamat ka nga buutan ang kapitana nga ni ko ani mo. Kay og dili. Siguro iwasan di ka. Ano ko? Mao na. Ato sige sultin niyo kamo. Kapila na ko magpahimanglo ninyo. Aba, wala man ko anak. Ikaw usab niya ha. Kanira siya. Kay Gigit. Huwag yung undang ta. Sige, ayun na lang siya. Ayun na lang. Palihog lang siya. Bulong mo na sa kailan siya. Saon di ka pasabot lahi kay ko. Yun, noon sa tan, kaong tawag kahoy. Baka may lain ko dito, nakuha ko lang napalit. Kahoy rin. Mahal yung kanon. Mao nay akong ipahimanglo ninyo ha. Ikaw Ako, anak ko sir. Ako, anak ko sir. Ibawag ka na kung sintir na ko sir. Wa nga ka wa kay. Papa mo. Uwan ko man uwan. Uwan lagi. Sir, pwede sir. Uwan ko mag-ayo. Stay lang sa dikit. Suma, ano naman? Mahadlo ka makubin ni? May manggani ni makubin na. Suyan yan. Kaya parang di ko kay nayak ana. Di mo suyan ba? Gano isa tayo, isa ginanin lang ito. Yung ito po alita. Tatlong mo ni pero utang sa nila. Ano? Ano bilang saan ba sa sarili? Ha? A few moments later. Hinay kay kagliho ko eh. Gamay ito yung mga kuha, tuluro ka buok. Gida pa ni mo sa hangir. Imo ba tong gisipong tanan? Di na kantang nada. Ikaw na daw may kuha unta. Basol ba ka na ako? Saba di ay. Ibawaan pa. May pag ako nalahin kuha. Inya, nabulyaso ta. Nagpatara pag yun ka. Tanawa, hindak pa nung kang boy basag. Kulating, hinuon ka. Aha ka ganyan boy basag eh. May panahon rin makabawas ng iguanan niya. Wala ko magbahin sa halin lagi. Mga makagbahin ako. 40 pesos. Kana na pagkulat ng boy basag ni mo. Bahin naman na ni mo. Aba di ay. Dire ba katong panahon na? Siguro kanay imong ngipon, huro nagapangag. Saba di ay. Yabaan tanong ka ni kape. Lakansim kay ko ato. Kay dito na ko sa South Ibaligya. Diba? Akong pliti. Akong kaon. Nya pliti pa na ko paingon dire. Inya ang sapi 40 pesos ra. Nya ang gasto kog 300. Kalakan siya. Inya mga ipakagbahin. So smile na lang gani kay si Don Manolo inghatag og 3,000. 3,000. 2,000 raman tong gihatag ko ay. Napa isklibo ato. Nika sa nisip ko bada. Kasi 2,000. 3,000 mo gudoy. Di pa nga sa kumplinan gud. Kasi 2,000. 3,000 lagi. Inya karon kay hinghangi man si Digbong. Ano kilon man si Susan dito sa ato mga silingan diha. Nga 2,000 ra kuno gibayad ni Digbong.
Uy, buklay, ari ko buklay. Di ba 2,000 ray na dawat nila ni Susan buklay? Dili oy. 6,000 may among gihatag gadtugod. Isa may gaingon ninyo nga 2,000. 2,000 lagi. Kay nanugilon na si Susan gas mga silingan nga 2,000 ray lang na dawat. Waday ka dito sa paghinangyo ay day. Nga kamom tundas digong dito. Mao ba? Nakaginansay to siya og 1,000. Bantog lagi tawag is Michael, gisekreto niya ngadto sa kusina. Wadyo kawit kay kambuang. Saba day, wait kan tanoon ka. Ato araw batong panding. Why siguro deduction to sildo. Uy, dapat isang upat magbayan na to. Saba day. May bawaan nga nandun Manulo, nabalita na ba na diha? Matagbaw ginis digong. Pikasan ginis digong da. Uy, basag? Oh, ako. Di ba, ikaw tong naisnatan? Oh, ako. Daan balay ko, uy, basag yan. Wala, pariya lagi sa kita lang. Oo. Diin manggana. Mura mahinuon pag manayaw ani nagkapariha man ni ato sa nina. Dinatag maninikuan good ni upaw bin katong bin nga upaw ba sa katugong YouTuber? O nagka-talent bang ko niya good? Katong way buhok. Natural upaw good. Talent ko ni upaw bin. Nagka-guest ko dito sa iyang YouTube channel katong ikaw siya kisay ako katong sinuwat ni Direk Isagani na dila sa Kulba. Ah, Ikuan gani na iyang YouTube channel. Makita na mo dito. followers bang guguana niya sa kanang pinubugay tabay niya kanang kuan sad kanang suod sa nako nang higala. Kumpare man gud anako good. Kani dire o sa kanang YouTube upaw bin. O naa kay nay kanang sa FB. Naasad. Oo. Ay, ikaw ha gani harajud ka. So unsa? Pick up sa kamot. Imo nang gituyo. Obvious ba? Sorry ha. Na timing lang siguro. Natay mo na. Ito kung sensing na kay ka man. Ah, wait away. Wait na. Oh. Asa dapit? Uy, basag. Oh, sige, sige. Oh, padung na ko. Oh. Ah. Sige, sige. Sige, kadyo ha kay nay alarma. Sige lang kabulyaso. Sus. Asam kas dun manuluro no? Ay, Ano man gimani din eh? Ada to taduga ay. Kay nara ba ti traso ato. Ay sumahid. Kamo bito tanduha. Mamangay wa kay gilak ni Boy basag si bahak ray bunog kasanan. Si Pak, gadanghag lang. Nagsigil ano kabunog. O, tanawang aktor o. BBPS gyapon. Wapay tatsa.
Ay, tatsa? Idlas ka sa manatad? Sago ka mo. Akong kumo ay, di mo ilag idlas. Tagong ha? Manok magkuklaw ka sa misaya mo nimo. Manukmag ko tungod sa inyo sa kapila na ko balik-balikod, di gihapon mo kasabot. Idlas ha? Unya karon. Ha? Nasakpan man di ka. Idlas sa manatad. Buti mo pasabot mo kagalawan nga dangog kayo. Ha? Ayaw, boy. Nas kuha naman ko itong party sa inahay ko. Nasitol naman ako dito sa kapitan. Nasitol pero Nakabayad naman mi. nakabayad lagi. Pero pagan ako. Guwang pa. Wag gihapon mo nag-usab, ha? Wag gihapon mo nag-usab. Last na ako ni pahimanglo ninyo, ha? Ha? Kasabot ka? Tanaw! 6 feet below the ground ang dangatan ninyo! Asa mong bibipisim? Magbibipis ko niya ako no. Sarap. Di ko na magpasay. Man! Muli! Ani ganyan. Sabot ta. Makuha kina to nagbalik ang kanding. Di kita magpaibaw ni Sir Silvio ni Marlon ha. Sige, nya si Andoy kay pa man to. Ay sus. Ay na lang naiapi si Andoy. Ano man? Imaw na mo nag-upload sa YouTube. Kita naiapi. Oh, Nya, unya kinanan. Ato rin ay sikreto ni Day Flor og gihilin. nya mangayo man to nako sige supaw. Kinsa? Si Flor. Si Flor. Oh, unya na lang lagi. Nya may bawaan ko daghan ko kwarta. Ay, sobra pa sa siupaw ani basta makuha na to balik di kadinga. Teka, Lagi, total, wala naman diri si Bakukang. ang problema nato si Nanay Munday. Ay, what problema? Sina na munday. Kasakit ra ba to? Ay, wala ay nakabalik ang trabaho si Tihol. Oh, Oh, si Austin, may delikado. na naman. Baldado na. Sige. Hinay ha. Ikaw, sa? Hinay ha. Asaman mo.